Anduta sa biodri eh. Asam si Butoy ba? Uy. Uy. Unsa man ka diha? Unsa ka? Asa ka ba ingon? Nangita ko sa mga ba kay Ngita mo ka. mingaw ko sa mga joke nimo ba? Ay, sus, joke mo gusto. Mm. Nato isa ka iring ba? Oh, Sus, kaning iring na po nato istoryahan na ni. iring na pod. Ah, nato duha ka buk iring. Nagukod sila ko. Nagukod sila ba bayig laki. Unya kay kaanaon na lagi ang kuan lagi. Ka anaon na ang laki ba kanang kaanaon na lagi. Oh. Ay lahi man na imong kanaon. Kanino? Kaanaon ang laki, gukod ng iring laki bay. Ay abay. Gukod yung tinuod. Sus. Ako tanan ko nga, uptay ang iring duha ka buk iring nang gigukod man. Rintindog ko kalit anak ko. Sa ang bahay nga laki ang babae nga iring 50 jud dagan pagtanaw niya nga naa ako. Di dos mo sa kalit, nabangga sa kalit sa kuntiin. Pak bangga huno ang bahay nga iring nga ana. Naiwad jud yang lubot ba. Nga kusog kay dagan ang iring nga kanang laki. Na usmod bitaw na dito sa lubot sa iring nga babae, anang iring nga laki. Anang iring nga laki, mahu. Baho.